Tag 5 na lang. Okay. Tag 5 na lang. Okay. Kaya na ako haning lasang. Tag 5 na lang. Kaya na ako sa lasang. Tag 5. Ito ba yung call? Kinagalan mo patay na ko. Saan ka na kung niron? Kaya unsa man day mong gibuhat, balik ang tawa ka. Ano call? Galang na talaga ito. Gusto nila kita call. Ali. Umas mo kunin. Hanar ka? Puyo rana. Basin isunod to nimo. Hana. Isotri Hana. Ang mo buntin naman. Hana. Hana ra ha. Basin isunod to nimo. Bay. Nakabantay ka tong gamating tao. Itumon ka ito siya nga. Batik kag nawong. Nakitaan ka ito na ako karon. Ihawon dito na ako. Itong gawing tawo nga ito mo nga matignaw nga gadzonon. Oh, muna. Hindalagan to dito padulong. Sige, salamat ha, kagmulan tong. Salamat sa Park, yung pagtubangan. Wala disikitan ako, salamat yun. Ako yun pa rin mga manikin na rin. Naka. Da kay mga sanina ani Naina kayo yung pagkamanikin ane. Di sa masila kapalit ane. Matay noon na. Papalit kong papag-ingon ani bisag batik yung pagkamanikin. Akong praktis-praktis sumbagaw. Naniun Umbak, Pina special cake. Bawa dia, ayaw ginap din ako manikin. Bata ka na. Buba ka na, okay kabayad. Sorry Col, akong ipapalit ni Papa ni kay hadon ako tiwasog dubok-dubok ni sa balay. Tay papalit kong Papa ato kay kung praktisan sa balay. Okay ra ka, part? Oh, pera ko, Kal! Wala na ko kisubag ikulata rin! Okay kay ka na ko. 50 ka na ko. 50. Dudong. Lah, nakong amo. Tirog. Dong, okay na niya itong mga manikin? Mo ni bagong mga abot? Oh, boss. Tarong pa ni abot. Oh, usa man pagkagadyon ka sa pagkamanikin ane. Nganong na kuan manihan abot manihan Kuan, boss. Kung mapalit mo kag duha ka manikin na kay libreng usa, gasil sila. Bilat! Maupo na yung gasil mo di pagkagadyon ka ini inyong pakapin nga manikin. Wa maayong pagkahulma. Minatay! Oh, dagay, boss. Kay marag sobra ra plag na ilang budiga. Sus kung Ginoo Mariusip, dapat pud kanisa kamisen, dapat pud ilisan ninyo na kay perting gadyo na kay anay. Ilisan na gwen Katong sa pugsukol ni pakubra-kubra. Ay, pagkabudlay ka dyan ka. Sus, dapat punta ilisan punta ni kani sa bukong. Oh, pilting gadyo na kining sa bukong anay. Gadyonon pa ng manikin, gadyonon pa ng sa bukong. Hinatay po uning. Bus. Matik ako ra nag-iilis ani, boss. Ako ra ilis. Ay, usa di problema nimo dong? Usa di nakamali siya aning paghubo na ko aning manikin, wa man pudugoy nakamali siya aning manikina. Dili, boss. Ang ako amang good nga ako ra mag-ilis ani kay ako amang good trabaho, boss. Matay malain pudog ikaw maga-ilis niya. Amo ka na ko unay na ay makita ba? Aw, galing isakto man pod. Ikaw na naman mag-aalayon og tiwas og ilis anay kay aron ilisan og bag uning kanang patsada kay gadyon kay ni. Eh, kita mo na di mag-aalayon ani og ilis anay kay aron di yung bantay maga subay-subay hanay. Ilisin na og mga patsada doon. Dili kay pariyaaning mga ako alam ka to. Sige, dapat pagbalik dyan ako hanay. Kuha
kuan jud na maumanan jud ni ilis na mapatsada na jud ni dagway anay. Ha? Ge, ayo ha kay na malugi atong negosyo. Bart, okay ra ka? Kirpan. Gada ta na, bro tag mo sa puna ba na. Sino? Pero mo unta ni kuan ni kar ni ban ka ni. Salamat sa kapart. Kaya mo kitabangan, wa ko binuang wa ko gikula ta pero ikaw rin binuang na to. Basta na ako, Bart. Safety ka na ako. Asa ka bana, kuanga nawala na sad. Ay, kumare! Kuan ba na ko putanin mo na kita ka sa kung bana nawala lagi. Bana? Oh. Ay, wala raban kabantay. Kay nabisi po ko hari akong trabaho. Ay nala, ako mandagoy ng bana, pre, anong gatindog manahana? Mare, okay ra ka? Mane pare. Manikin man ni Mare. No. Pre, ayaw yung ko ilara kay ako ginambana, makaila ko kay bate kay nagnaw. Ako ginambana, pre. Kani lagi Mare. Manikin lagi ni. Unay gi suutan og mga saninat na mong tinda. Bisan pa nag-ako ito, Claude. Dili dyan na siya matumba. Gino, sulay daw. Dara Mario. Nah, kita ni mo Mare. Ay dili gyud pre, murag ako ginambana ba? Nan og imo ni bana, halo keg sulay. Para makakuan ka, siguro. Ay kanaran di ay pre, sige. Halo ka na akong bana. Bahog yung ginamos. Mug yun isudan na mo ganinang buntag pre. Ay, maniking gyud. Basin pa diharig baho sa kumbana. Sige pre, mo adto sa lakaw salaman ko kay basig to na si pare sa balay. O sige. Tawagir to kasi naaro to dito sa inyo agaw na nagailag to uli. Pre, salamat. Salamat kayo, cool. Kaya ngalukan ko, mukha uli unak ko kay basi mawasan dito karon ang asawa at ro na umusan ka. Hala, balik tong mupatay nimo. Balik. Matuhana lagi to. Matay bay. Nakita nimo bay? Nabay gyud? Wala jud nimo nakitaan bay. Matay bay. Wa jud ako nakitaan bay. Mao man dagay ang pangita bay. Kani, wa ni tawhana ni. Itsugas. Isa bay. Maman. Manikin mangguni bay. Tay gundala nimo. Ang guba ni unya na. Matay bay. Mao jud na naunga. Nao kang itsura pa lang daan o. Mo man jud akong gilanat ganiha? Dili lagi bay kay manikin amo ne. Karon mga sanina ba sa blayan para mabaligya. Ug mamanikin na. Bubuan ko na og ni tubig ug makatagamta ba na og sakit. Na. Sulayin naman po. Basta kay manikin eh. Antu salaman part. Di mo pud makatagamta mo sakit og giagwanta sa dagay. Nabusan ako nato na ug mabala nato ni og sakit ba. Patay. Manikin jud ang hiya dawa. Manikin jud. Masa naman ko makitan to na ako lagi. Lagi na ako madugay. Okay ra ka part? What's up mga laram? Ya kumod. So shoutout sa recommend dire sa YouTube. But before that, Atong i-shoutout tong bisita na mo karon. Lassi Police Station. Lassi Police ra. Lassi Police ra. Wa sa ing anong station. Before ta mag-shoutout dire sa YouTube, ato sang Shoutout big shoutout ang Lassi Police. Yes.
So, naamoy mga problema Problema. sa inyong barangay, Except sa kwarta, tawag lang sa Lassi Police. Contact number 0927-249-9545. So, dara na sa screen, dara. Tawag na. Yo! Ebe mo tawag o iprank lang ninyo ng mga pulis. Mga Tawag na. hotline sa police, no? Tawag na mo. Ayaw mo tawag ang kabahin sa kwarta. So, shout out sa YouTube. Shoutout ni Marian Escultor. John Chris Libre. Cox Alphabet. DJ Pupoy. Brinda Badiles. Clever Tabines. Ni Rosemary Buayan. Solid sa fan kaya sa Security TV, Angel Peñas. Ni Rimart Kumigod. JPEG Videos. Jansky Bagyo. Ni Jercel Nyuda. Arnel Bakung. Ni Hana Mimi. Camila. Barbie Laguardia, dira yan channel. Ble TV. Ni James Pandalan. Shoutout sa kong kuya diha na sa Mindanao, si Rostom Duhay Lungsod ug siyang asawa nga si Cherilyn Alibio. So sa akong pag-umangkon sab nga si Krister Duhay Lungsod, anak ni kuya. So stay safe mo diha. Thank you sa support sa akong video. Shout out guys sa kong papa nino si Binzi Yano ug sa kong mama Lisel Yano nga siglan taw sa akong video. So shout out dai ni Genevieve Separado then katong basta mo to kay sa sunod video ra to i-shout out uban kay ako cellphone ni gamit. Shoutout po sa akong amigo ug amiga nga magtiayon nga si Borlat ug si Jovelyn Paglinawan. So ko shoutout lang ko sa akong mga papa, si Dina Villaros ug Nicolas Villaros, akong mangod, Angel Mare Villaros, Nicole Villaros. Si Lulu. Sa akong lolo, Pakundo Boysan. Sa akong malula. So, kung ganahan mo pa shoutout, comment ra mo dire sa YouTube. Dire rami sa YouTube mo shoutout kay para makita na mo inyong comment kay dito sa Facebook mawala dili ma-visible. So, kung ganahan mo ma-shoutout, follow the instruction. Subscribe, click the notification bell para ma-update mo sa mga upcoming videos na mo. Dayon comment #mamarang. So, more to. So, wala rin si Alvin kay mahal og talent fee. Wala may pambayad pang shout out. So, more to guys, no? Salamat sa paglantaw, sa paghuman sa among video. #mamarang. Secure TV, your greatest weapon against stress. Yeah. Peace out. Secure State College. Causes your high blood. Cellphone, di bitan. Oh, Ayaw. Kuha sa na.